mo ni ato ang latest weather update. Ang low pressure area o kanhing bagyong Auring kaganinang alas 8 sa buntag hingpit na kining nahilis. Samtang ang tail end of frontal system o shear line mo'y nakaapekto sa silangang bahin sa northern Luzon. Ug tungod kay wala na tay weather system nga nakaapekto sa ato ang mga forecast areas, karong adlaw ang tibuok Visayas, lakip na ang Palawan, Occidental Mindoro o Kalayaan Islands makasinati sa generally fair weather o init nga timpo sa panahon ug nagyapon tay mga tsansa sa mga panagsang pagpanag-om inubanan sa mga posibleng patak-patak ug mga lumalabay na mga pag-ulan labi na sa hapon ug sa gabii tungod ni sa ato ang mga localized thunderstorms. Ug para sa dugang updates, bisita atong official website ug mao na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas DOST. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw.